Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners alas 6 sa sayo nga kagabion. Og niana po ta sa payag ka vlog kay wa ko ka lakaw ron, no? Nya karon mga ka-listeners mag-upload ka sa drama nga mga asoy. Mga asoy siya ta mga ka-listeners, no, kay daghang ning request sa John Kent John Kent Anota, no. Daghang nangita sa atong mga drama nya dito tas Jan Radio kanunay mag-upload, no. Nya karon balik ta diri kay daghang nangita sa drama, no, sa mga upload atong drama diri, no, pero ari sa tas mga asoy mga ka-listeners kay kanang kuan wala sa tas mga drama nga bag-o kay na may mga nag-upload mga ka-listeners, no. So mga asoy sila man ta kay naman ko yung mga drama nga mga asoy nga wala pa nako ma-edit, no. Daghan pod mo na nga ako hinahinayan og edit para maka-upload ta diri sa mga asoy. So mga asoy lang ta diri mga ka-listeners, no, kay sa Pikas upload ta sa ang gugmang buta dakog mata, no. So maputoy akong i-upload sa Pikas nya diri mga asoy sila man ta kay wa pa ko ka-edit sa ubang drama kay kuan labad-labad pas ulo ning magsigig atubag cellphone mga ka-listeners mo na nga nagkuan sa laman ginagmay sa netong drama ron. Usa lang usa dito sa Jan Radio nya usa sa diri sa John Kent Anota kining mga asoy, no. Unya shout out ni kuan ni Mirami Minalis nga nalingaw og paminaw sa drama nga Pader, I Am Your Pader, no. So nalingaw siya kay makahinumdum siya sa panahon sa lockdown, no, katong pag-uso sa COVID bitaw nga sikat kay ni mga face mask o face shield, no, mga ka-listeners nya kanang lockdown, no, kining drama nga Pader, I Am Your Pader kay makarelate yun taani kay panahon pa ni sa kuan lockdown nya katawanan, no. So shout out ni Mirami Minalis nga nalingaw og paminaw. Salamat kayo sa pagpaminaw sa atong mga drama nga gi-upload, no. Ya mga ka-listeners, dili sa ko mo shout out kay aron dili kay taas atong intro. Paminawan ninyo ang kuan mga asoy ni Kuya Gulyat nga giuluhan og ang sulundong Bertod, no. So paminawan ninyo. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halong mga bata, kumusta ka mo tananoy? Abi ninyo, unarong adlaw sa sinuwat sa ato ang kasamang Jocelyn Bundok Alguno. Mao ni pinalanggang asawa ni Sir Buen Alguno o si Ma'am Jocelyn. Okay mga bata, hauna niya adlaw kay siya man gyud ang nipuli ni Kuya Leo Marabi Malanat sa ato ang mga sinuwat dinhi sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Unya kanisa mga bata nga intro dinhi, anak po ni nila ni Sir Buen ni Mira, sila si Inday si pangalan ning bata ay kalimot may naman hinuon ko aning anak ni Tamira. Si Buen the Fifth. Mao ni siya. Kasatanan nga mga bata nga apil aning atong intro. Thank you kayo. Yan, salamat kay inyo tanan. Okay mga bata, mga kasama. Ako sa pasalamatan ang ako ang suod kay Kuya Nick Pipito. Kumusta ka diya Kuya Nick Pipito? O Kuya dili Kuya si Dodong GR Pipito. Batan on pa maniwa, di pa ni Kuya. No, si Inday Marcia di ay ang kauban ni Dodong Buin the Fifth. Mao ni siya mga kanang mga intro din ha. Sila'y gabuhat ana ang mga anak na ni Sir Buen Alguno. Mo'y nagbuhat anang ang butan nga bata. Mao na ang kanang imo kong tagagkuan. Iyahan ang anak ni Sir Buen. Okay mga bata, mga kasama. Aniya kita. Uy, dali kay paybaw ninyo ha si Vice Mayor Choi Asnar doon na FB nga karong umaabot Marso doon na siya mga premyo nga mga dagko nga
mga premyo niya. I-like lang ninyo ang iyang page kaning sa FB kanang serbisyo ni Vice Mayor Choy Asnar. Tanawa na ninyo nga ang anak na ni Sir Ricky Asnar nga pinangga na tong daas na lisay. Tanawa ninyo, i-like o niya, i-share o niya, subscribe mo para usamo sa makadaog sa mga dagkong premyo sa moabot nga birthday sa ato ang Vice Mayor Choy Asnar. Agi kanini Sir Ryan og ni Ma'am Kasmer og ni Attorney Ibon Abapo ang ato ang mga suodin ha. Okay? Mga bata, mga kasama, ania kita sa akong aso ninyo. Unang adlaw nga sinuwat ni Ma'am Jocelyn Bundok Alguno. Away lain ang atong directress si Ate Marites Parba Alburis mong gina. Ang ato ang technician, ang ato ang audio editor, apat sa dili pa ang ato ang musical director si Kuya Joel Bensi. Ang ato ang manager sa Bien Aqua ni Paribini Ubandak diha sa Babag. Unya ang ato ang pungkuan soundman si Ricky Bangis Garing. Mao ni mga bata ang maabotong konsilor diha sa Basak Pardo. Ang ato apong audio editor ang tag-iya sa King Binding and Rope Installation si British Kuya Ariel Mangkaw. Mao ni ato ang mga nagpadagan og nag-record og nagtukar og nag-sound sa ato ang mga programa dinhi sa mga asoy ni Kuya Goliath. Okay mga bata, mga kasama, ania kita sa unang adlaw sa ato ang unang sinuwat ni Ate Jocelyn Bundok Alguno. Okay? Abi ninyo marigala sa miagi ako rin, pero sa dili pa ta magsugod sa atong sugilanon, ako sa i-remind ninyo ha nga kitang mga Pilipino kuan kita nga labi na ninyo mga bata nga ang pagtahod nato sa mga katiguangan, ang pag-amin, ang pagpangatahuran, dili na nato wagtangon taon. Oy, ha? Kay mao man ay naandan yun natong kustumbre natong mga Pilipino. Kinahanglan mo taho ta, mga yutag, may gabi manang, mga manoy, sa mga tiguang natong edad. O maunay atong buhaton, ha? Og natay masugatan nga asa, bisag asa masugatan, may udto diha nang, may udto diha sa mga maguwang na tong edad. Mao ginay kustumbre na tong mga Pilipino. Hapon gali, may hapon, o gabi, may gabi, o buntag bay, o buntag. Okay, lala, paimutang mo, inomog doon pipi tabliya kay sugdan ako akong aso ninyo ng simunauna nga naguluhan. Ang sulungdong bertod, dinhilang sa mga asoy ni Kuya Goliath. Lola Anita, mga dinisod sa ilawom sa imong bay. Kadaghandag kong kandila nga nagsika. Og dunay mga garapon nga naa sa daplin. Gida ko ikaw tini, apo. Aron samtang buhi pa ko. Maipakita ko na kanimo kining maong dapit. Unsa day ni dinhi, Lola? Dali, sunod ka na ko. Ado na pa ko ipakita kanimo. Dali, apo. Nakakita ka ni anang ana sa tunga. Kanang ipalibutan sa mga nagsiga nga kandila. Nakita ba nimo? Kanang lalaki nga nagdupa sa krus o gituwad, giugbok. Nakita nimo? Hala, mama nang ako nagitan kung musimba mi si mama. Si God Jesus man na. Nganong ang iyang una man sa upos? Nganong giugbok man na siya, Lola? Tungod kay dili siya ang atong Ginoo, Lisa. Ang atong Ginoo, mao ka ng anaa sa ibabaw sa lalaking giugbok. Ribulto? Nga may mga sungay? Apo, siya, mas gamhanan siya. O kining akong gawong karon, nagagikan ni anang sungayan. Halos kada adlaw, makita ni mo nga anhion kong mga tao, dili ba? Aron tambalan sila sa ilang mga sakit. O tabangan ko sila sa ilang mga problema. O nakaayo usap ko nila, nakatabang. Pero ingon si mama, ba't man ko na ng sungayan? Ayaw pagtuo sa ibog inahan.
kay kanang imong inahan. So pakira ka na. Dali, maipakita ko nimo. Uy, diin man in town ka, Lisa. Kanihara ko nangita ni mo. Dito ramang kuko sa ilahang lula Anita, Mama Berna. Ha? Naabot ko pagpangita ni mo sa bahay ni Lola mo. Mingaw man. Nagsikog sangpit pero why nito bang? Dito man may si Lula sa ilahom sa iyang bahay. Maong, dili ka na mo madungog. Oh, kinuo ko. Nikuyog ka dito sa underground, ha? Lisa, di na ko gusto ha nga mo adto ka pa sa bahay ni Lola ni mo. Nahibaw kong may nakita ka sud sa underground sa bahay ni Lola mo. Ug mo ka na'y dili ko gusto nga makita ni mo pag-usap. Nakasabot ka sa kong gisulti ha, Lisa? Bitaw ma. Bad man ang akong nakita dito. Kasi Papa Jesus, dili ay mao ang atong God. Sayop day ang atong pagsimba niya kada Domingo. Wa ta masayop sa giilatang Ginoo, Lisa. Nga mao si Jesus Christ. Siya ang atong labang makagagahom. O kung unsa may gisulti ni Lola nimo ayaw pagtuo niya, nakasabot ka ha anak? Lisa? Mapalihog lang. Di na ko gusto nga imong pasudlon pag-usap si Lisa diha sa ubos ning bahay ning imong bay. Og please lang ma, ayaw tudloi ang bata og bakak. Dili ba ka kang akong gitudlo sa akong apo Berna? Ang kamatuoran. Ang atong Ginoo mao si Satanas. Dili ka ng Ginoo nga imong gisimba karon nga usa ka pike. Kadawa, kuno siya akong pangayoon sa kong Ginoo, iya kining gihatag. Aduna ko'y gahom. Gahom sa pagkadautan. Gipatay mong akong bana nga usa ka lay minister. Kriminal ka ma! Kriminal ka! Maibog gito. Kakusgan ni mo. Ayaw kong supak. Ma! Imo kong ina. Ako ang ngayon mong tuhuan at dili ang kalitaw. Si Lisa nga akong buktong ako. Mao'y sumusunod sa akong birtod. O ikaw, kay musukwahe ka makakita na ako. Mas makakapagkat yun ka. Matay na! Patay kang anak! Inahanak ka! Kung matay pa ko, kanatira, kay kapakira kong pagkaanak. Dili pa panahon na mamatay ka, pinanggap ko, anak. Sakit sa kundukan o liog. Kakus ka ni Mama Anita. Naisa ko sa iyang pagtuog. Habi ko ba mamatay na ko? Kasakit. Kasakit sa akong liog. Ma Berna! Oh. Ma, naabot ako gikan sa school. Uy! Hala! Naalagid ko ang imong ilong. Naunsa di ka, ma? Kuan. Nilabad ang akong Naaday dugo nga ni agas sa kong ilong. No, ama. Nito. Pero, wa man nor nagsikig agas. Anak, maipangutan ko nimo. Niadto ka pa sa bahay ni Lola nimo, Anita? Wa na, ma. Kay niingon man ka nga dili na kumuadto sa bahay ni Lola. Gigakos man kukunin mo, Mama Berna. Salamat kay nipatuo ka na ako, Lisa. Bisag kung si mahitabo ha, ayaw pagtuo ni Lola nimo. Ay! Hanap ka! Nasa ka? Mapauli na ko sa amo.
Jay. Ayaw pag-ali, paagi ako. Ya. Ha! Sprikitik! Ha! Uy, papa. Way papa! Luya. May papa gisiyon pag yung sinina. Aluya. Sakdi lang ugwa ko'y papa. Kuya. Bale nagisiun ang akong sinina. Basta buutan lang ko nga pagkabata. Dili pares ninyo mga maldito. Jay. Na mo, oy. Pap. Abi yung bag. Bag ko. Ambi na! Ano yung bag? Kay- Among guniton! Ha? Kay- Walang bag! Aray, oy, Up. buhay ko ninyo. Ayaw nyo ko ang akong bag. Jay. Buhay lagi ko ninyo. Pepe. Kinap mo. Nila. Sana ko yung baga. Ay, pat. Itukbo ninyo. Arong magligid-ligid siya sa kabatuan. Ya, ihog siya sa bus. Tukbo. Ay, buhay ko ninyo. Tukbo. Ang sprikitik ang dako! Tukbo. Ma Anita! Si Lisa pagawasa diha. Ayaw i-appeal sa imong kadautan ang imong apo. Gasinggit ug maayong buutan kong Pagawasa ang akong anak. batasan. Pagawasa si Lisa, ma. Wa din hiyang imong anak. Wa na siya mo ani din sa bahay. Tungod kay gipahimangnuan mo siya nga dili na mo anhi din niya. Wa pa mo uli si Lisa sa bahay, ma. Pangita. Maglisod kas pagpangita sa imong anak. Patabang sa giila mong Diyos. Kay kung ako ang mangita kaniya, dali ko ra siyang makitan. Ma, Pangita si Lisa. Kay subayon ko siya. Pinaagi sa akong kaalam. Aray, kasakit sa kong kapta sa kong panit. Kangit-ngit na rapa din o kamingaw. Nakuyapan di ay ko. Hala, may tao. Nagdao flashlight. Lisa! Ako! Lola Anita! Niara ko, Lola! Aniya na ang imong anak, si Lisa. Day Lisa. Salamat itang kay ni anak Kanihara kay ko nangita ni mo. Ma, Dito ako siya makiti sa ubos sa bakilid. Sa may kabatuan. May bunog ang imong anak ug mga karas sa panit. Kung wa ko pa siya makiti. Ayan, dili na si Lisa nato makitaan pa. Kay dito sa may kalibunan nga iyang natagakan, adunay dagkong mga bitin. Og piligrong matukob ang akong apo ni ini sa dakong sawa. Salamat ma sa pagtabang mo sa pagpangita sa imong apo. Anak, salamat itaon nga napalikan ako. Makaingon ka pa ba? Nga usya ko kadautan, Berna. Oh. Gitabangan kong mga tao nga moduol ka na ako. Ang ako pagkahang kaugalingong apo ang dili. Dili ko ka siya luwason gikan sa kaalautan. Ma, Gitambalan ko daryang sa matsao. Ug ang iyang pangos-pangos ug garas-garas sa panit. Ug mamaayo na ka na. Dili na siya mo bati pa og kasakit. Apo, ayaw pagtuong nga dautan ako. Lola, niala kita sa sapa. Tungod kay may sorpresa ko kanimo, Apo. Surpresa? Unsa man ang imong isurpresa nako, Lola Anita? Tanawa ka ng anaa sa dakong punuan sa kahoy. Daplin sa sapa.
Tawag ka na ang nambuli kanimo. bahay! Mama! Mama! Panahon nang makabawas kanina. Muli na mo, Mama! Naku, ang kaupas, Lula! Ang taon na lang mo! Dali. Sunod ka na. Bukhang duha mo kapad, apo ko. Sige na. Oo. Ibutang ko sa duha mo kapad ang bas. O tutuki ang tubig. Samtang magritual. Tabangi, Melissa! Tabangi, may ba? Ayaw sila pamatia. Tabangi, Tutuki ang tubig. O itapion ko ang akong kamot sa imong o. Ania. Iluboy me, gakibay ko limpya. Giyarim pulubo. Binabiyorum tomato malimpo. Tayupi ang pas, apo ko. Tayupi, apo. Bisa ka ng tubig. Karon. Dentitium. Impactum Belzebe. Satana! Pasagdi sila. Bukanayangay nilang mga daog-daogan. Ayaw pagbatunog kaluoy sa mga taong daog-daogan. Kung may gahom ka, apo ko, kung kinsa ka dong mo daog-daog ka nimo, mga matay sila. Lula, kaluoy nila! Nangamatay na to sila! Ayaw pagbatunog kaluoy sa imong kasing-kasing. Angay lang kadto nila. Thrown out and trampled underfoot. Kalain sa kong You are the light of the world. Nasod sa simbahan. A city set on a Naminaw hill sa cannot wali be sa hidden. pari. Men do not Nagsakol ang light a lamp, kainit kabugnaw then sa put it kong under a bushel tawas. basket. Oh, They set it Lisa, on a anak? stand. nangurog ka? Gives light to all. Ano man gilantan ka, ha? This Anak? way, Kinuha ko. Nagkurog ang akong anak kong may sulira pang iyang mga mata. Lisa, sa dito po ni mo. Lisa, anak! give Father. Lisa, igawas ko siya din sa simbahan. Danog ko siya doktor sa lungsod. Wa may hilanat kining imong anak. Ug negative man ang tanang result sa gipaygayong laboratory test. Pero dok, ganina lang, init kayo siya. Nagpangurog. Ingon sa gitugnaw. Misulirap ang iyang mga mata. Maong wa na lang may makapadayon sa pagtambong sa misa, doktor. Inday, unsa man? May gibati ka pa ba? Anak? Anak, Lisa, asa ka? Oh, dok, pipilay akong bayranan. Adto sa akong sekretary. Anak, anita din na sa merkado mangita o kasakya ka palapal, ha? Ang akong anak na lumos! Kung gumaginit to, napailahin bata nila, gapo sila! Lisa, anak, maunihilak man ka. Si Lula! Yang gilumsan ng mga batang anak bully na ako! Kinuo ko. Shhh! At pagsaba, tingalig may makadungog sa imong gisulti. Dali, adto ta sa unahan, anak, dali. Adto ta dito mo sakay, dali. Dali, anak, dali. Dool na lang ta sa bahay ni Lula ni mo. Yang gibutangan ng ako padog
tayop sa sapa. Motunid ako ang tubig niya. Giano na ang mga bata. Ni ana kita sa tubangan sa iyang bahay. Dali, musuod ta. Dali. Ma? Ma, Anita! Tabang, Oh, tabang. Masaron. Masaron. Dali, dali, Lisa. Sudon tas mama. Sudon tas lula ni mo. Dali. Ha? May nagtaop nga bangkaw sa mo dughan, ma. May kadit ng lalaking midool na ako. Gidiretso ko tanggap sa gida niyang bangkaw sa wala kong dugaan. Basit usa to sa amahan sa nalumos nga mga bata, ma. Hala ni suka ka og dugo lula. Oh, ma, Maglugay. Matay na ko. Di na makagwantang akong lawas. Ihatag ko ni Lisa ang silundong Berton. Ako, dawat ang akong kamot. dili, ma. Dili mo dawat si Lisa, ana. Hindi ko makadayon sa portal kung way mo dawat ni ini. Mag-antos ko sa kasakit sa akong lawas ako. Ma, mamubiya na mi. Tingali makitaan mi sa mga tao ug ila mi patyon. Dako na to si lula, ma. Mamatay na si lula ni mo, anak. Ug maabsent tas mga tao. Patyon ta. Lisa, dali. Dali, anak. Sa likod ng bahay, ato ta mo agi. Mapasiluag ko. Pasiluag ko. Diha ka na, ma. Patay ng tigong ang pakta. Huwag nagsigang iyang mga mata. Aslo ko ito yung bay. Pita ang tangkaw pa niya bata. Aktil na itong daog. Salamat gaw nga imo intaw mi gitabangan og pangitag kapuy-an dinhi sa syudad. Anilang una mi dinhi si Daylisa. Ay, gamay na nga kwarto ang inyong giabangan. Maura gini ako nakitaan. Saman, okay rin mo, ani. Ay, okay na kay nikaw. Ang importante nga naami kasak-an ug sa akong anak. Anay, nakatuogin tao ng akong pag-umangkon. Gaw, do na lang unta ko ihangyo nimo. Laing pabor na pud ang akong pangayuon. Ikaw, gulbura ka mang nagpanuko. O, unsa man ha? Sige lang, good. Way problema na, oy. Mamalihok lang unta ko nimo sa pagtanaw-tanaw sa among bahay dito sa probinsya. Ug kun mahimo, ang tanang kahayupan ako dito, ako na lang untang ibalikya. Gamay ra man gud ning kwarta nga akong da. Kay kun mahalin, ako lang ipuhunan og unsay mahimo nako dinhi sa syudad aron kakuhaan na mo sa among panginabuhian ni Lisa. Mao ba? Ay, kabala ka, gaw. Ako nang buhaton. Tabangan ti ka. Unya, ang bag-eskwela sa bata, si Lisa. Palihog in town ko gaw. Hapit naman ang sira sa klase. Ako na lang i-transfer si Lisa dinhi sa syudad. Aw, mag-adtuan man ko sa eskwelahan. Kailami siya maestra. Unya, ako na dolon. Og si Mama in town, palihog kog susi. Sa amo ra bang pagbiya ni Lisa, nakadungog ra pa ko nga ilang sunugon ang gipuy-an ni Mama. Og si Mama, i-apil pa nila ang akong anak. Ay, okay kayo, gaw. Ay, kabala ka na. Ang tanan ni mong gihangyo, akong paningkamutan nga akong malihok. Pag-amping mo dire sa akong pag-umangkon, ha? Salamat, Gaw. Absent man dahil sa LV, uy. Siya raman tatong akong suod nga higala din sa school. Husto. Ato ko sa chapel ning among school. 30 minutes pa man ang akong next subject. Ginoo, salamat kayo sa mga grasya o kalinaw nga among natagamtaman ni Mama Berna. Hinaot ka magpadayon kini Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
dali ko. Kabasin malit na hinuon ko sa klase. Hi, Miss. Ah. Hi. Schoolmate, silingan. Hi. Dugay na tayo silingan, ma. Ayag magsugat as dan. Lihay ka. Dinisab sa school. Dara mo magkuyog-kuyog. Usahay gid ganang usahay ba? Ikaw ra gid ako makitaan. Absent man gud ang suod na kong higala. Wow! Woo! Nakadungog di ko sa mong tingog. Kuan ba kining makig-friends ta ko nimo? Ako day si Ivan. What's wrong? Nangupaw ra magud ka. Hindi ka magigigala na ko. Friends naman bitaw. Kisa may nga mo. Kisa nga mo, miss? Miss Beautiful. Liza. Wow! W-O-W. Wow! Such a wonderful name. Friends na ta, ha? Sige. Ganong di mo yung ka makita na bang muipon sa itong mga kanang kauban ba? Like sa iyong mga classmates ba? Ivan, naglikay lang ko nga maboli ko pag-usap. Nabuli ka? O dili ko gusto nga mahitabo pagkato pag-usap sa ko kinabuhi. Abi gud nimo. Kung dili ka makigminggol sa uban ba? Samot niyo kang bulihon. Mura nga, Gio. Join us. Ha? Naman ko mga barkada. Ako mga barkada. Andam nang mulaban ako kung magkinaunsa. Ikaw, kung makikigala ko nimo, ha? Makikigala ka na mo. Kung magkinaunsa, andam yung mulaban nimo. Ha? Kuya, naila-ila gini mo imong silingan og schoolmate nga murag Maria Clara style ang dating? Oo, uy! Ako pa, ha? Tagdon yun ko. Gwapo ba yan? Lihay ito siya na ako sa una. Wak man to. Wak man ko magpaila po niya. Wala nga, lihay siya. Pero, nagpaila-ila ko niya. Wala, nagsabot ako. Nagsabot ko nga na sa hilom nga pagtanaw na ko. Bantay ko, mas, namang kit-kihat ka may ba? Pasiklap ba? Yay. Ang mata ba? Ang mata. Namagi ko siya tungod. Yeah, weh. Klaro kayo. Ako inabert nga may pagtingin mo tamayana. Ha? Ako tan na may pagka-word mo ito ginaya. Bitaw, no? Lahi siya, no? Murag wa pa siguro na siya makaagig uyab ng pabayhana. Kuan pa na siya kanang Bijiin. Bijin. Sino bijin? Virgin. Yay. Pagkaro mo eh. Bangan sa ilo. Laki. Siguro, atong panahon na, wala ko mo duol yan. Kaya, naapa mas milit. Pero di mo dikit. Milit. Milit. Karon, night sa puwira na ako sa milit. Osaman, osa gusto niyo? Stanay? Nyatis, pustaan. Kampante kay nga akong broda. Kaya gasaling sa gwapo mo. Gara kayo. Tsura ba? Sa tanaw na ako, Kita ka na ako, marami Ricky Garing. Baya niya. Bangis na eh. oy, sa tanaw na ako nimo ba? Ang saman? Sultihan ti ka. Ang saman lagi? Sa tanaw na ako ato niya, dili nimo kay ikaw, igaton man giga. Pero kato babayhana, Ang saman? gahi unog ilong. Hindi Ha? ka. Di tumusugot nimo eh. Yeah. Yati na O no. ikaw lang kay pilingiro man ka. Ako pa? Ha? Sugot na ako eh. Pipi. Ha? Pipi. Pipi. Pili pusta. Yay. Ha? Piti. Pipi. Pusta na ita. Ihorot man. Gibro. Sige, deal. Ha? Pili man, pili. Asi pili. Pila. Uy, liyo ah. Sige. Pila. Andam lang mundaan sa inyong mga kapildihan, mga bro. Lingkod mo, Ivan. Salamat, Liz. Basad lang tong imong mga kauban, sila si Alfred. Altar to sila sa gawas, oy. Mayo kay nakadumdum mo diri sa amo, no?
limot ka silingan do ta. Nardi sunahan gamay nga amo. Taman ko ba? Liko ni mo ba? Diyas may iskina. Tuod, pasensya na. Kining ko ba? Kining, Ivan, unsa pa nang gisigihan mo tago sa likod? Tuod, niyanta ko gida. Flowers and chocolates for you. Oh, Yeah. buwak? O Flowers. chocolates? Para na ako? Unsa? Dili ko gusto nga limdan ta ka, ma. Si Ivan ba katong nibisita na ko kahapon? Nanguyab lagi na ako? Anak, isip usa ka inahan. Mutambag gid ko nimo na. Kay kita ra baya duha ang magsabot-sabot. Di gid ko mupugong kung pananglit ni bati ka na ugugma. Apan siguraduha lang sab ang lalaki nga tugyanan mo sa imong gugma nga di ka pasakitan. Ha? Kay para unta nako, okay lang gid unta nga managhigala lang una mo. Aron pa mailhan ninyo ang usag-usa. Kay sa tanaw ko, maguwang siya og pangidaron nimo, di ba? 20 anyos na siya, ma. Mag-18 ka pa lang, Lisa. Maayo unta nga, dili ka pamusod ng uyab-uyab, kay tingali sakitan ka lang. Nakakita naman ko anang tawhana sa una. Murag dili siya kasaligan sa gugma. Palay iuna ka ng tawhana. Ha? Lisa, Ma? muhangyo ko nimo. Unaha ang imong kaugalingon. Kinahanglan makahuman kas imong pag-eskwela. Ug mas mo mature pa ang imong hunahuna aron lig-on kang makig-atubang sa mga problema. Mga problema nga imong masugatan. Kay di magurat umatak-an ang panahon, anak. Hapit naman lang mo duha ka semana, bro. Wagi resulta. Pilde na ka, bro. Ay, hindi, uy. Pakipot ka na ba yan na, Pakipot mo na, sinugdan na ba man? Hindi lang na to, rason, itingali ka na bang... Na, mapildi na hinuon ko sa atong pinustaan na, Pildi ko. Dawatan niyo, Bero. Onya, kinahanglan doon na ebidensya, ha? Aron masiguro na mo o madawat na mo ang among kapildihan. Again. Okay? Watch and learn, ha? Watch and learn. Ano na? Siyam takabok nga nagpinustahanay, ha? Ivan? So, naay 9,000. 4 mong yes o 5 no. Tulok adlaw nga among tagal, ha? Ha? Paminaw, tulok adlaw. Among huwato ng giingon nimo nga watch and learn. Ivan, Taysa, unsa pa nimong gidad-an ako? Ngano kita raman duha? Naigugma ko ni Mulis. Gusto ko nga imo kong sungton ka. Dili lang una, Ivan. Friends lang una ta, pa. Paabuta lang gud ang gustong panahon. Matigawang na ta. Dili man sab siguro. Naigugma mong gagana ko. Kuan, kining... Naibaw kong naigugma ka na ko. Sungtan ako. Dili lang ito isaba sa mong mama nga. Na natin relasyon ba? Sorry, Ivan, ha. Basta, dili na ko supakon si mama. Mugawas na ko ni... Oops. Suka, igi. Asa ni mo? Uy! Lukog siya. Bayan, wadas pa rin mo. Wala. Alsahor ka siya. Ibot ang skama. Huwag ka na'y daganan, Lisa. Nakuha ni mong akong pagkababae.
nga nagibuhat mo. So, di ka mahunong. Wingig lagi ng naon mo. Tuk-tuk ng ngabil mo sa kong paglaparo ni mo. Magbasal kasi mong gibuhat na ako. Magbasal ka! Bangag sa ilong. Ipapulis ko ni mo. Ha? Apat yun na lang tigam. Sumbong gali ka sa mga pulis. Ba't yun ka mong duwas mong inahan? Sabag ka! Ayaw! Dili ko magduwas pagpusil ninyo! Ayaw! Ayaw! Lisa? Ma, Lisa, saan yung tabo ni mo? Lisa? Ma, Lisa, nga no? Ano saan yung tabo ni mo, nak? Girape ko! Diyos ko! Kinsa? Nagkaila ka, Kinsa, ha? Ipa-blatter ta sila sa pulis. Musumpong ta sa mga pulis. Ayaw, ma. Ayaw. Anak! Patyon ka, ma. Patyon ko. Iampo na lang natin sa Ginoo, ma. Iampo na lang natin sa Ginoo. Anak! Ginoo ko! Lisa, anak, gihatnan ta kag pagkaon. Pero, niya pa man di ay ang una na kong gihatod ni mga pagkaon, nak. Usa na kasi mana nga, wa ka musud sa eskwelahan. Gasigi ka lang yung tutok ka ng imong cellphone. Tanawa. Ha? Bebe? Oh. Ikaw ning hubo. Og nakatok ka. Dili. Gipost pa ko sa may batasan sa Facebook, ma. Kinsa, dak? Kinsa ang mga responsabling tao nga na mas tamas ni mo, ha? May mga itong isumbong sa mga pulis. Sultihin sa mama na. Dili, ma. Patyon lang kita niya, ma. Mas may pag... Ako yung unang mo patay niya. Ilungon ako siya sa pagpatay. Aron nga makapaus ko. Pero anak, mapriso ka. Nabalakan na ko ni mo kay wag ka mukaon. Wag ka na kanimuto nga sa eskwelahan. Gibuli na sab ko nila, ma. Gibuli na sab ko nila. Sakto gyud silula Anita. Kung na ako igahom, dili ko masayon-sayon nila sa pagbuli. Dili sila makadali-dali na ako sa pagpasakit. Anak, ayaw na kiskuti si Lula ni mo. May pahuhay na in town. Wow, makapahuay. Hala, nagkatungog ka to, ma? Ha? Tingog ni Lula. Naa si Lula. Naa si Lula. Diyos ko. Dili. Tanaw! Nigdaog yapon ko sa itong duwa. Ha? Sa itong pinustahan ay. Ha? Daog yapon ko! Ha? Cheers! Cheers! The question is, haay naman ang imong uyab karon. Wa man lagi mi kakita sa eskwelahan. Ha? Virgin pa nga ako nakuha. No, siguro. O, tingali. Gisakitan pa kay nalutsan. Uy, mana, nalutsas binugha. Uy, jay! Nadumbulan gidi ay! Dumbulan mo lang? Wa man mo dawat ang dapig na ko. Ang nibotarong yes, ni anak ko tanang daog. Inom ta, akong bangka. Okay! Kung dili man malihog ang akong anak, ako na lang. Muadto kong presinto. Magpatabang ko sa mga pulis na nahitabo sa akong anak. Dili ko makatugot. Kamapuang ang akong anak. Tungod lang sa panghitabo. O kining ilang gipost. Madilit ni.
Kauwawan sa kong anak ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Lola, ni anak ko sa nasunog mong bahay. Imo kong apo, Lola. O gusto ka sa imong gisulti. Uwa man kumutuon ni mo. Maong kita og daog ko na lang. Ipanamas-tamasan ko sa hayop. Gusto kong mo. Boss! Oh! May galit sa paglipak. Bisan utod ako. Hug init kayo ang adlaw. Ano? Ha? May galit sa pagdagom. Hug, may hangin. Lisa. Ha? Lola Anita. Ikaw ka na ako nakita. Oh. Usada ko kahangin. Dili na nimong magkakos. Mahal ko ako. Ipaabot ko ang imong pagpala. Lola Anita. Patyon mi si mama kung mutugan ko sa mga pulis. Sa niluog niyang gibuhat din rin ako. Apan gusto ko mabaos ni Ivan, Lola. Gusto ko siyang patyon. Ako'y mapatay niya, Lola. Ako. Kana! Ang kasuko sa imong kasing-kasing. Ang patipapaw sa imong pagkatao. Ang pagtumot. Ayaw butangi og lugar ang kaluoy. Sunod ka dako. Ug tumana ang akong imando kanimo. Sunod ka na ako, pinangga kong apo. Sunod. Oh, Lola. Sige. Sige. Kau dapat yuta. Hapit na ni mo maabot ang puldahan. Sa ilong sa yuta. Oh, Lola. Ganihara ko nagtuyok-tuyok din sa bahay nga among giabangan. Naabot ako sa kawas. Huwag ako makita si Lisa. Ay na magkatumbata ato. Asa ko magtupangita. Mura na pagwa to siyang kaugalingon ng akong anak. May pultahan na, Lola. Abdi, mauna ka na ang pultahan sa imong kanaugan. Oo. Ako ablihan, Lola. Sure. Ang mga dagkong kadila nagsiga paghihapon. Ano? Nga nang wa mapahong ang mga dagkong kandila, Lola Anita? Sa kataas sa panahon, wa malanay. Ito nga mga kandila o ang ilang kahayag mao ang iwag sa impyerno. Sige, luhod sa atong Ginoo, Lisa. Kung inikaw man, ipasa ko kanimo ang akong kaalam aron makabaws ka na.
Niya na ko suod sa simbahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu Santo. Ginoo, maluoy ka. Tabangi ko nga makita ng akong anak. Kunahain man siya karon. Ayaw itukot, Ginoo, nga may dautan, may tapos sa pinangga kong anak. Maluoy ka, Diyos ko. Sige, kuhang itong nga munika. Ag ihigot sa lawas ni Igni ang papel nga nakasuwat ang ngan sa lalaki nga nakasa kanimo. Lola. Ana. Nahigot na nako sa lawas sa munyikang itom. Ang papel nga nakasuwat ang pangalan ni Ivan. Pantusa siya. Baranga. Timan ni. Mauna kini ang timaan sa unang lagda mo. Nga ang manag-iya sa imong kalag. Maunaon niya ang atong giilang Diyos. Ug imo na usab nga Diyos. Nga mao si Satanas. Human ko niya may pasa kanimo nga akong betot. Makapadayon ako sa akong gimbuhaton sa imperno. Lola. Gusto kang mubaos, dili ba? Oh. Dili ka gustong daog-daogon? Pues, iprenda ang imong kalag ni Satanas. Sugdan ta ang unang lagda og ang gimbuhaton. Sige na. Ipatungod ang itom nga munyika sa nagsigang kandila. Sugdi na, apo. Oh. Basahang nasuwat sa itong nga libro. Balik-balik ka. Oh. Mo sintar sidak agrifok agrifar akaro hinirato agrifok agrifar akaro hinirato agrifok agrifar akaro hinirato. Ginoo kong Jesucristo, maluoy ka. Ayaw pasagdi ang akong anak. Ikaw ang among lamaw makakagaho. Tudluay ko kung asa ko pangitaas si Lisa. Misalik ko sa imong gahom, Diyos ko. Agrifok, agrifar, akaro hinerato. Agrifok, agrifarak, akaro hinerato. Agrifok, agrifar, akaro hinerato. Ivan Sol, tagamtama ang akong panimaos ng ultimatum. Bro, ano sama ka? Bro, sa akong tanaw nimo, no? Hapit na mahurot ang tubig sa pitsil. Kaya imong nainom. May ayos pa gini. Huwag kayo initin din sa Souls boarding house, bro. Ha? Ha? Hindi ba linig? Bugno man kaya nag-aircon man ta. Init yun, bro. Init? O niya, pirming uhaw ko gibati, bro, Alfred, oy. Na, ikaw ba, kung matug ka, pangihidaan, kaya daghan kay kag nainom nga tubig, tingal hinog, makaihihinoon ka. Uhawag yan, oy. Kining pizza.
atong Diyos, Lisa. Sa mariyang wamong bukton. O ikaliko sa ribultong sungayan. Aron mas mutaas pa ang imong gawon. Oh, Lola. Niaang kutsilyo. Samaran ko ang wana kong bukton. Ayaw ka bala ka. Gamay na ka ng maong sakit. Kaysa gibati mong pag-antos kay sakit sa imong ginangatan. Ikaliko ko ang akong dugo sa ribultong sungayan. Kana. Maunay dili sa pakirang pagkaapo. Sige, pauway una. Kay karong taon-taon, aduna ka na usay pagahimuon, Lisa. Aron siya mag-antos. Pahuway una, pinangga kong apo. Oh, Lola. Kay naluyan na pud ko sa pagsikig ampo. O kinala mo gawas ko niya. Aron mangita ko pagkaon. Rayban, naghigda pa malagi ka. Saman, di ka pang eskwela? Bro. Ano sa mga kaig? Gilandang ka? Ah, Nagkulong ka? Lain lang ako, bro. Gilantan ka, bro. Absent lang ako. Minom nagagtambal para hilana? Oo. Gidublim ginang dosin sa to. Uy, hala. Kuya, huwag madaot ka na. Ha? Nga, bro. Murang magdunay mga paso-paso ng imong naong. Ha? Napaso ka? Waman! Bro! Uy, pag-sure daw eh. Kasukaon ko, bro. Pero, mura mag, naay nagdagan-dagan sa akong tutunlan, bro. Ano ka, uy? Ang akong ginataw, bro. Murag gisilapan, bro. Kasakit, bro, Alfred. Sige. Suway una ning ointment nga kung i-resita mo, ha? O magkuha ko blood sample mo para i-laboratory test na to. Kasi allergy na eh. Balik ka after 2 days. Para ito na yung maobserbahan kung doon na ba'y alibyo sa ointment nga kung ihatag mo ron. Okay, Dok. Salamat. Ni konsulta siya, Dr. Lola. Tatawa, apo. Abyeto na ang ikatulo mong mata. Sa ato napunan ang imong gahom. Lisa, day! Naa ka dias laom! Si Tio, gisundan ko niya. Nakitaan ko niya, Lola. Nga niadto ko sa karaan ng mong bahay ni Mama Perna. Ayaw pagawas. Oo niya, musudo niya siya din sa ilhaw. Gamita ang imong replika. At bang siya sa amin. Minua siya. Wa man lagis mama nimo. Niuna man siya sa pag-uli sa syudad, Tio. Mao ba? Iyon na pa. Nganong kasulob man kag lobos itom. Ug may bronda kang itom sa imong uho. Ay kalain tan-aw na oy day Lisa. Ni apag kas lugar ni lula nimo. Sa lugar ni Tia Anita. Haladay, hilan biya ni dinhi.
Dunay makakita ang mga tao nga usahay, doon na sila'y makit ang babae nga nag-itom ug wa magtugkad ang tiil sa yuta. Galutaw. Multo ba? Multo. Ayaw pagtuon na, tiyo. Oh. Karong kilom-kilom, mupaulit na ko sa syudad. Gianinaw ko lang una kining pinuyanan kanhi ni Lula Anita. Naugdaw gyud di ay. Pastilan, uoy. Naugdaw na. Doon na untay mga ahoy sa mga lipak na wa mapil og kaugdaw. Pero dili na lang madayon. Kay mura kunog dunay musuyop nilang hangin. Gaw! Naaman lagi diris Lisa, kuyog mo. Ha? Naada si Lisa? Ay, salamat kay gidungog ang ako mga pag-ampo. Waday ka mo ba niya? Wain taon, Gaw. Tulon ako kaadlaw nga nangita sa akong anak. Oy, ari akari dire. Mura magdulay problema ang bata, Gaw, Birna. Oo, Gaw. Apan, di lang ko na kumusulti ni mo bahin sa iyang problema. Maluoy ko maguna-una sa akong anak. Murag dili maayo ning akong isulti ni mo, Gaw, Birna. Nga naman, Naa siya magpundo sa ilawom sa kanhing nasunog nga bahay ni Tia Anita. ha? Pastilan. Pastilan yun, bro. Ako may nahaldo ka nagtanaw ni mo, eh. Hindi ko naman nagtiyan ni mo. Lagi bro, mabuang nga rin. Nahadlok naman ko sa akong sitwasyon bro. Sana pa niya gusto mo balik sa doktor bro. Ikaw kasi mo pagsuka. Gano'n magkani? Gano'n magkani? Huwag ka kabara ka. Barang? Magkitsa may kabarang na ko. Kikitsa? Kinsa may nasadaan ni mo. Gabiin na pa. Bahala na. Kinahanglang maadto ko ang akong anak sa mong probinsya. Making gabi lang. Kinsa man ni? Nang, maing gabi Sam. Ivan, ikaw ni? Nang, maing gabi Sam. Oh. Alfred, Nang, silo ako nang. Nganong niluhod ka, ha? Silo ako. Ngayon ako pasaylos mga nasadaan ako ba. Nga kita may silingan. Oo na kong niduuli ni. Mga ikong pasaylo sa dautan kong nahimo ni Lisa. Ha? Ako'y naglugo sa imong anak ni Lisa. Boys, ha? Dako kagkadaot sa kong anak. Nahimog dautan si Lisa tungod sa imong pagkadautan. Nang, ibasulan ko na ang tanan. Ipapriso na lang ko ninyo. Kaya magpapriso ko lang. Magpapriso ko. Kinuo ko. Nigamit na si Lisa sa itom nga mahika. Bertod kikan sa dautan. At to ka mga pasaylo sa kong anak. Apason ko si Lisa sa bukid. Magkuyog ko ng mga kong pasaylo. bro, Alfred, as a brotherhood, kuyugan ti ka. Naman ko sakinan. O itong gamiton. Hello, Gaw. Gaw, madungog ra ko nimo. Oo, Gaw, madungog na. Gaw, padung mi diha. May kauban ka? Oo, may kauban ko. Muhangyo ko nimo. Adto si Padre John. Hangyo si Padre John nga tabangan ta si Lisa. Nahibaw na siya sa kahimtang sa kong anak. Kay gisultihan ko siya sa tinuod na mong kagikan. Oo, sige, Gaw. Salamat kaayo, Gaw. Ay, Naunsa ka?
Puro gilapuan ang akong ginataw. Ay, Ana, gipaantos ka sa akong anak. Nakita ko sa ikatulon akong mata. Nagkaduol ang kaway. Kihatod yun niya ang iyang kagalingon sa bungaw sa kamatayon. Maayo. Kay gusto kong makita nga aris siya sa akong atubangan. Nga makita ko siya magkamang-kamang sa tumang kasakit. Hangtod nga mamatay. Nagberna, dili na makasaka kining sakyanan. Tungod kay batuon kaayo dito sa babaw. Duol-duol na lang ta sa bahay ni Mama Anita. Madala na tuklakaw. Ivan, bro, kaya pa? Kayawan ko ba? Importante makapangayo ko pasaylo ni Lisa. Maguna ko ninyo ha, surudayon mo na ako. Hayag ang buwan, makitaan ko ninyo. Surudayon mo na ako. Dali, bay. Unang Berna. Aga konti ka, dali. May babaeng nagtalikod ug nagsulob og lupos ito. Oh, Lisa, ikaw ba kada? Anak? Dilingi siya. Gidamog yun ang akong kaaway, babay. Wala si magkalilan ako. Kitawag ko niya babay. Nagdilaab ang iyang mga mata sa kayo. Diyos ko, naulipon ang akong anak sa gahom sa dautan. Lisa, inahan ko ni mo anak. Huwag ka na ba magkailan ako? Gigamit ka lang aron ipakatao ko sa mabiay-biayong kalibutan. Lisa! Kumusta pa niya ka? Nakakita ka ni akong gigunitan? Lisa, anak, munyikang itong kanang imong kigunitan. Og dagom. Ayaw paggamit, anak Lisa, maluoy ka sa imong kalag. Ayaw paulipon sa nasuko, anak. Makakita na ko karon sa imong pag-antos, Ivan. Bayran mo ang imong gibuhat nako. Ang imong pagbaboy sa akong pagkababay. Niya! Kasakit sa kutiyan! Sakto na, Lisa! Ginuo ko humaya ang kasuko sa akong anak! Patya na lang to! Kuwang pa ang imong pag-antos! Kuwang pa ka na, Ivan! Si Patriciana, sugaton ko siya! Patrician! Dre! Gipaibaw ko sa mong igagaw. Mao nga ni angkas na lang kus motor sa akong pagdali-dali. Tanawang akong anak, Padre! Dili na siya ang buutan kong anak! Ay, Diyos nga maluluyon. Tabagi si Lisa, Patrician! Tabagi siya nga dili magkabig ang iyang kalang sa nautang espiritu! Oo, tabangan ko ang imong anak, Berna. Pagkamangon ko ang munyikang itom. Mukha mang ka, Ivan. Paingon ako. Ayaw, Lisa! Sakit ang kutiyan, Lisa! Kamang. Ah! Kamang! Ayaw ko panto sa Lisa! O karon nga ni aka na sa kondol. Lubagon ko ang liog ni ining munyikang itom. Nga mao ikaw! Aristi ibani piuran, onime lilutis pikani salute. Meron istuas kapitani, aleluya. Hilap kay mabungol ka! Padre Stiquis Insilis, Sancti Visitor Noctum. Hilap na ka mabungol ka! Hilap! Si
Alfred, saan ako yapan? Berna, dadun ta siya sa simbahan. Samtang nibuwag pa niya ang espiritu sa imong inahan. Maayo dito sa simbahan, kay naay mga kauban kong mga pare nga makatabang ka na to. Gaw! Gaw, tabangi ko, Gaw! Dali na! Nang, ako'y aswat ni Lisa. Tabangin ako ninyo. Tabangin si Ivan. Kay maglisod sa espong lakaw. Oo, dong! Bro, Ivan, kaya pa ba? Bro, uy. Wala si Ivan magtingog. Basig na kuya pa na siya, Dong Alfred. Magdungan kita sa pag-ampo. Kay wa kita masayod. Mukalit ug atake ka nato ang dautang espiritu. Sige, sabat mo ka nako. Amahan na mo. Amahan na mo. Anaa ka sa mga langit. Pagdaikon ang imong ngalan. Muabot ka na mo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot. Dili sa yuta, maigon sa langit. Ang kinalungan sa mga langit. Anong di hunong ta, ha? Uy. Nikalitlag hunong ang sakyanan. Namanuntay dagang gasolina. Og dili madali-dali og kaplat ang ligid. Tungod kay double tire kini. Ayaw ka mo paghunong sa pag-ampo. Nagkaduol na ang yawa. Kinahanggang mo lampos kita ug mudaog ang katarong. Moabot ang imong gingharian. Batuban ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Mayon sa langit. Ang kaladod abo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa patay. Aluwas sa kami sa dagat. Bianda na sikinan. Salamat. Salamat, Diyos ko. Ibutang niyo si Lisa sa ubos at bang sa altar sa misahanan. Wa pagid mauli ang akong anak. Nagluspad na si Lisa. Tingali ko sa mahitabo niya, Padre. Ayaw paghuna-huna og dautan. Salig sa Dios. Nahisalaag man ang imong anak tungod sa sala sa uban. Iampo nato nga magiyahan si Lisa sa kahayag gikan sa atong Ginoong Hesus. Langit no natong amahan. Kadiyot, dolon ko si Bro Ivan. Wa pa siya mauli. Bro Ivan. Mga kauban kong kaparian, salamat kay niya na mo sa akong pagpatawag kaninyo. Magpahigayon kita og deliverance. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Amen. Lagitong amahan. Nagluhod o ginupa ko ang ako mga kapot, Diyos ko. Nagahangyo ako kanimo. Kung unsa man ang akong sa nahimo sa akong mga kaliwatan kaniadto, ihagad ko kanimo ug isurrender ko ang tanan. Kung nahisalaag man sila, ako ang magayong pasaylo niya kanimo. Pasaylo ako. Pasaylo ang ako mga katiguangan. Ilabi na ang paghihatak nila sa Diyos nun ug balaan mo ngalan. Ginoo kong Hesukristo. Nagdupa ka sa krus aron sa pagluwas sa among mga sala. Ayaw pagtugot nga maimpyerno ang akong anak nga si Lisa.
Welcome to our club. Kainit din eh. Impyerno na ba ni? Nahibaw kong speed mo ang akong painan, Ivan. Baong gidata sab ka din eh. Kay ikaw ang hinungdan nga giprinda ko ang akong kalat ni Satanas. Ayaw ka pala ka, apo ko. Kay wa pa kita mo abot sa impyerno. Nia pa lang mo sa baba sa impyerno. Og salamat sa pagpadayon mo kanako sa ginharian ni Daning. Kay kunwa ka pamihimo sa pagdawat sa atong sulundon, naglatagaw pagyapon ng akong kalag ug wa pa ko'y posisyon karon. Lisa, maluwi ka. Pasaylo ako sa kunahimo. Apo, mahimong imo siyang patyon ug magpapilin siya dinhi. Ibilanggo sa hudno. Apan ikaw, mabuhi ka pa aron makapadayon sa imong misyon. Magpakasa hangtod sa katapusan mong gininhawa. Anhi na siya sa impyerno, Anita. Ako nang gipaypaw si among taning. Kado na na'y bata nga bagong kianak na inyo usab kaliwat na pasahan sa birtud. Sip-sip kagyong yawa ka sa atong amo. Kay baw ko nga misyusa ka. Naibaw ko. Gusto kang labuan ko imo. Naibaw ka ba, Lisa? Gihimo sa imong apuhan ang tanan aron mahimo kang dautan sama namo. Usay! Yawa! Puganan ko lang siya, Anita. Kaya dili naman siya magkabalik dito sa kalibutan sa mga buhay. Pwede na siyang iundod sa impyerno. Niya ka naman. Nagasuod ka naman. Huwag may rangko pa. Lisa, si Lula rin mo ang naghulhog ni Ivan nga lukuson ka. Nibuhat sa nitawanan ni mo aron magdumot ka. Umudawat ka sa iyang tahas. Giunsa ko nimo sa pagkulhog. Ako lay mo tubag. Wa mo masayon kay mga danghag man mo. Pwede raning mugikit o muhulog sa inyong una-una. Mahimo na kayo sama namo muduha sa inyong una-una o kasing-kasing. Lola! Kamugong mga tao dali kay mong igon sa pagpakasa. Muli among gusto aron managhanta dinhi sa impyerno. Ug nidampos siya nita. Ug doon siya rangko dinhi sa impyerno. Ug kamo ang iyang biktima. Dili! Pasaylo ako, Lisa. Kung may lampuon pa ko sa lapang makagagahom, iliunta ko mada sa hulog sa notang espiritu. Ablihi ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo. Gusto ko mabuhi ka pa. Bahala nang mamatay ko. Huwag bayaran ko nga kung mga kasaha nga nahimo din sa impyerno. Isang pigka sa atong Ginoo, apo. Ginoo sa langit ang akong gisampit. Dili si Satanas! Hinumdumi, nga gipinda na nimong imong kalag ni Satanas. Sige! Diskarte yun, Anita! Parehas minimong ginuwaan, Lola. Gilimbungan minimo. Aron masunod ang imong gusto. Ako'y mulukat sa kalag sa imong apo. Lisa, pasaylo ako. Luwasa ang imong kalag. Hatagig luna ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo. Bayaran ko na kung mga sa dini sa impyerno. Ayaw siya pasaylo, kasi lagi siya.
Ayaw gumukang imong kasing-kasing, apo. Lula, nahibaw ka gyud nga buutan ko pagkabata. Ipadako ko sa imong anak ug ipaila sa giila na mong Diyos sa langit. Usa ka lay minister sa simbahan ang akong amahan. Buutan ko, di ba? Lula. Pero ikaw na rin kamot ka nga mahimo kong dautan. Pero nasayop ka. Niapay gugmas akong kasing-kasing. Pasiluon ko ikaw, Ivan. Kaya parang samarat ang gilimbungan sa dautan. Salamat, Lisa. Padayon sa kahayag sa Diyos. Dili ko gusto nga kurang niya din. Gusto kong mga mong itukmod ko kamo ni anang nagbaha nga asupre sa ubos. Pita mga hug. Dagan, Lisa. Pangita ang kahayag. Ano na? Maulian lagi mo lawas. O may balik ka sa imong lawas. Makamata ka na. Dili, Ivan. Kita duha ang muling kawas din sa espiritu. Mo makalikay na ako mga ungog. Nanagan sila ug misubay sa gamayngdan. Hey, kinang lang mga ug mong duha sa asupre. Bukon ko ang taytayan nga ilang gisubay. Wow! Kayo ka na nagsunod na to, Lisa. Ayaw paglingi, Ivan! Nauyog ang taytayan. Nagkana mo kabuak. Doon lang. Ang nabuak ka taytayan. Mga huwag na! Nabuak! Mabili! Sigit ka to ni Ivan! Mulingi ko! Lingi ko si Ivan! Nahog ba kang among giagian? Huwag si Ivan! Huwag siya makalabang! Nahog si Ivan sa nagbukal nga sobre! Ginoo kong Hesus Kristo! Ay! Napaso ako nila! Napaso ang imong dila! Nagisang pinwa sa kaway! Dili ko siya kaway! Siya ang muluwas ka na kuha ni Napita! Dili ko higpat ka dautan! Makapasaylo ko sa nakasahan ako! Dili ko dautan! Karon na beso pagka sa atong ikasakutan siya. Dili ka na makabalik sa imong lawas. Magpabilin ka din sa espino! Dili ko musugot, Lola Anita! Luwason ko sa Diyos ka manluluwas! Ang Ginoong manluluwas sa mga nakasa! Si Jesus ka na sa langit! Wala ko mapasok! Salamat, Ginoo! Tingog na, Ivan! Lisa! Kaya ko! Nagkakapyan ko skilit! Dire! Tabangan ko ikaw, Ivan! Dire! Gulit sa kong kamot! Itunol ko ni mo ang akong bigas kamot! Sige, Ivan! Sige, paningkamot! Paningkamot ka makasakang ka! Dire! Magpabilin ko din sa espino! Malaka! Paningkamot, Ivan! Gloria Patri, et Filio et Spiritus Sancto. Sicut erat. Saila Shalom. Amen. Dili kita muno sa pagtagan, Ivan! Nakakita ka sa akong nakita sa unahan! Ivan, may gamay kahayag! Kinala makaabot kita diha! Aron nga makagawas kita na ining impyerno nga dipit! Nakita ko ang gamay kahayag. Nagkadako siya. Pas!
Pasus, Ivan! Kinala makaabot tayo tadi, ha? Naigon ako sa silaw sa hayag! By the power of our holy God. Padre Chan, si Lisa, nahimalig na yun nato. Lisa, anak. Lisa. Tubig. Ang holy water. Sige na. Mauya tang ipainom ni Lisa. Oh, diya. Inom. Inom, Lisa. Padre. Salamat, Diyos ko. Gibalik mo na ako ang akong anak. Makagagahom ka yun sa tanan. Huwag makalabaw sa imong gahom. Si Ivan. Nagkakita mi sa no. Naibalik pa sa siya. Ha? Brad Ivan! Uy, Gida si Ivan sa ospital at imanon pa kini sa mga doktor tungod sa nahiaguman sa iyang lawas, anak. Ba? Lisa, Padre Chen, salamat sa inyong pagtapang na ako. Salamat, ma. mapasalamaton ko sa Diyos, Lisa. Nga iyang gidungog ang among mga pag-ampo. O salamat usab. Kay nidaog ang gugma ug ang pagpasaylo sa imong kasing-kasing. Giputol ko ang salundon sa among kaliwatan, Padre Chan. Apan si Lola, tabangan na to siya sa pag-ampo. Ug ang ubang mga kalag nga nagsiyagit sa kasakit. Tungod sa kasakit sa kalayo sa impyerno. Oh, kanunay kong nag-ampo. Nga mapasaylo sila sa ilang masa nga nabuhat. Sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Ug ila na kining natagamtam ang gugma sa Dios. Valentino, please come to the Pan American World Airways. Passenger service number Bro Ivan. Bro Alfred. Oh, ako ni. Salamat kay makasulti ka na. Giunungan tagyog ka, bro. Ang to din sa ospital. Ayaw ka bala ka. Naibaw na to sa mami ug daddy ni mo. Ako na silang gikontak. Mularga ko na sila dayon paingon diri sa Cebu. Salamat kayo sa imong pag-unong nako. Kada ko na isa nga ako nahimo. Nakaamgupod ko ba eh. Labi nas nakita kong pangitabo. Apan, walang inoon ko man logos ba eh. Naalang ko'y napaagkan. Kainit ditong dapita Sa asa? sa impyerno. Sa baba pa lang sa impyerno nga among nahimutangan ni Lisa. Grabe na. Baho kay dito. Ug puwerteng inita. Ha? Sa impyerno? Naabot mo ditong dapita? Ang among mga espiritu ang abot dito bay. Kunwa pa ko pa sa iluan ni Lisa. Tingali mabilin ko dito. Karon nga nabuhi ko. Bahiran ko ang akong saha ni Lisa. Kung iya kong ipapreso, magpapreso ko. Bro Ivan.
Lisa, anak, kumusta naman ka? Nakarelax na bang akong prinsesa, ha? Salamat sa pagpangga, ma. Natural pang kaon takit ka. Kano sa pagod ko nagkuwang sa kong pagpanggag pagmahal nimo, ha? Kita na lang duha. Aw, gawas og magkapamilya ka na, anak. Oo, mangkayo ang naitabo sa kong kinabuhi, ma. Apan wa ko'y gustong basulon. Bisan ingon adto pa si Lula Anita. Iampo ko siya nga dili na siya maulipon sa dautan. Oo, oy. Inahan ko ba'y siya? Giampo ko kanunay. Ang iyang kaluwasan. Ug dugay ko na siyang ipasaylo sa iyang pagpatay sa imong amahan. Ay, tuod ay anak, nakagawas na si Ivan sa ospital. Mao ba? Oo, nihangyo isang makigsulti natong duha. Kana kuno og musugot ka. Nang Berna? Lisa? Ni ako sa inyo atubangan. Gihatod na ko ang akong kagalingon aron kamo na mo imudahan ako sa pulis para ipapriso. Muluhod ko sa iyong atubangan. Oy. Ivan, barog. Gipasaylo naman di ka. Gidawat ko na ang tanan na hitabo sa kong kinabuhi. Gisurrender ko na ang tanan ngadto ni Lord. Ivan, dog barog na diha. Gisultihan ako sa tanan sa akong anak. Salamat. Biktima lang ta sa kahom sa dautan. Mungkod mahimo, mabinantayo na kita sa litag sa yawa. Sakto ka, Lisa. Dili ko ikaw ipapriso. Apan, suklan ta ang mga tentasyon sa itong kinabuhi. Aron dili mo samot ang ato mga sa. Kung dili ko ninyo ipapreso, nakahukom ko nga. Nga, unsa ha? Mualagad ko sa simbahan. Magpari ko. O gikan kini sa akong kasing-kasing. Ivan! Ang butan nga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Okay ni mga bata, mga kasama na tapos ang akong aso ninyo ni Siminauna nga naguluhan. Sulundong Berto, di nila sa mga aso ni Kuya Gulat kinitanan, sinuwat ni Ate Jocelyn. Pundok Alguno nya nga to ang director si Ate Martes Parbalbon. Ang ato ang musical director si Kuya Chuel Binsi, ang ato ang manager sa Bien Aqua ni Pare Bini Ubandak diha sa Babag, Lapu-Lapu City. Unya ato ang soundman waylain umaabot ang tungkod si Harold Sabat Pardo, Kuya Ricky Bangis garing. Ug ato ang audio editor Kuya Ariel Magao ang tagiya sa King Building and Roof Installation Services. Kinita ng dalit ka dato sa RMN Drama. Malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. Moto ka listeners, ang mga aso no, sulundong bertod na ato lang gipang ang ato ang upload na kana lang gipang mga taod-taod na kay aron di ta makapareha sa uban nga mga nag-upload og mga asoy pud no. So aritas mga ning-agi na nga mga asoy nga walay kapareha. Mga ka-listeners, kay para kuan di ta makabanggaan no, dili serious content kay delikado. Delikado ta serious content ani. Mga to mga ka-listeners, kay mag-edit na po ko sa kuan sa drama nga ang Gugmang Buta part sa parte no. Kay naay copyright man gud ako naman tang nahuman og edit pero balikon ako mga ka-listeners kay naay gi-claim no copyright music. So
So tanggalunon tulo ka music nga gi-claim. Nya mo na ako ang duko-dukuan na pog edit karon kay para maka-upload ta sa parte no. Nya human na ni mag-intro vlog ta sa parte pod sa maong drama kay basta nagmahuman ako niya no. Okay, thank you so much mga ka-listeners for watching og hamping mo kanunay. God bless sa tanan.